May buntag kag-usab. No, it's another day, and a great day indeed to praise the Lord. No, biskan ang panahon, ang kaulan-ulan sa ato ang panahon karon, dili gayon mahababag sa itong pantaygiya sa ating buhay ng Diyos. Even ang mga circumstantial, sitwasyon sa ating kinabuhi, whether it's good or bad, we're happy or not, ang Diyos kanunay na ayan nga pagadayon. Naadiri sa Salmo 36, versikulo 5 hangtod 9 nagaingon. Ang gugma mong walay pagubad, o Ginoo misangko sa kalangitan, ug ang imong pagkamatinud-anon miabot sa kapanganuran. Ang imong pagkamatarong daw mga habog na bukid, ang imong mga hukom sama sa kahiladman sa dagat. O Ginoo, diatiman mo ang tawo mananap. Kabililhon o Diyos, sa gugma mong walay pagrubad. Sa landong sa imong mga pako, makapasilong ang mga tawo. Nabuhong sila sa daghang pagkaon diha sa imong balay, o gipainom mo sila sa suba sa imong kaayo. Hinugdan ka sa tanang kinabuhi, o tungod sa imong kahayag, nakita namo ang kahayag. Church, atong kanunay nga hinumduman na ang Diyos nga atong gialagaran dili mausab. Ang Diyos nga atong gialagaran dili mapakyas. Ang atong Diyos nga gialagaran dili mabago. Siya ang Diyos na maayo, ang Diyos nga nagatiman kanato. Usa kita ang tanan magasimba niya sa tumbuhi nga Diyos, tanan gikan sa bata at kakihangtungan, maganda